purpose diri sa kalibutan. So muna siya. Og sa sumpay pa ako na isulti nga and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is all about nami usa ka friend nga nagpost siya sa Facebook nga dili kan siya worth it kay permer siyang ginabulagan. So ang una ko pasultian si Joseph, unsa may mong kasultian ang dili ko na siya worth it kay permer ako na siyang ginabulagan? Siguro wala siguro ang laki murag wala ray pakiba or ingnon tanga kuan murag basta kay uyab sila wala ra nag-appreciate tanang kuan mga effortness sa bahay nang ingon na lamang nga dili sila worth it murag usay magbulag-bulagay ra kay dili worth it manang gibulagan siya gibuhat dili i-appreciate ba so kita god bisag tao lang ta kinahanglan po tao tanan natong gibuhat na yung mga appreciate kaya mas maayos nga naima dalab usabe po na siya nga makapa-encourage nato ba nga gawin nga nagultato ang relationship. So para po nako ang pag-unang dili siya worth it kay perming ginabulagan, in your own opinion sa imong kaugalingon na jud kay worth nganong natawo ka sa kalibutan. Una-unaon lang nimo pila mo ka similya nga naglumba lagan para punta mo sa egg cells inahan, sperm cell mo punta sa egg cells inahan para mahimo mga bata. So nagyog kay worth nga naabot ka diri sa kalibutan na mugna ka kanang tawo nga wala ga kuan nimo, kanang tawo wala ga worth nimo, wala kahatag og halaga di dako na siyang sayop kay ikaw worth it ka nagyog kay bili kaigso. Dako jud kay sayop nang kang dili worth it sas dako. Kung dili ka higugmaon na ng tawhana, higugmaon mo kaugalingon no. Paligoon nimo, pahumutan, sas kadaghanan man gud diha. Ayaw gidaw nimo kaugalingon sa usa ka tawo wala ka palangga nimo. Di ba worth it ang tanan? San si Kristo gani nag-appreciate baya nato. Kita rewa nag siya appreciate sa Ginoo kay yan hinagan siya sa kalibutan dir ano sa pagsib nato pero yung effort baliwala lang jud. So kanang una ng effort sa atong God kuan na siya kanang sayon na kanang kuan kanang ga-effort siya niya kita mga tao nagpakatanga lang tawa taglantaw worth niya wala ta nag-appreciate. So ana po na kung ma-inlove ka sa katawo kinag-sacrifice sacrifice time and effort mo na siya kay kung wala kay effort din mo pakita gihigugma sa katawo di ba? Padahal na worth it man effort man niya siyang uyab mo kay gahulat baya. Tabangan man. Gagi padulong ng praso. Stop na nato ng pagbutang sa itong mindset nga kanang dili ta worth it. Ato na siyang baliwalaon kay kita tanan jud tay worth. Di ba? Basta gyud tay worth tanan. Kung is based on experience lang ha. Kung gi-apprehend ako, kung gibaliwala ko sa akong kaniadto pero naa din uban nga nangandoy. Pero ang kabad trip ni si Otso halag dili nako kailangan po 30 yung mga panon 40 dili nako so kung wala siya gapakabanat nimo una alangan ay uban nga nangandoy morto siya amang gamay i-share ani nga video with my friend basta bililhon ka og naadjug kay purpose diri sa kalibutan. So muna siya. Og sa sumpay pa ako na isulti nga kung magbino ang imong uyab or imong kapartner ayaw ra pud balose, di ba? Kung nagbinuang siya, siya na kay from anang binuang. Bino. Root word man sa binuang unsa laman be? Root word sa binuang. Na siya. So muna siya nga ayaw pag binuang kung gabinuang to siya, ayaw to. Ikaw na. Worth it. Bye mo to. Og don't forget to subscribe, hit notification bell, and
Sure. Bye-bye.